karadyo, ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Katagan ka? Saan lagi ni May? Katagan ka sa? Katagan lagi ka? Oh, si Joe. Katagaan lagi ka? Pagtarong, good bro. Nagtarong bitaw ko? Kasi nasayod. Ha? Summa cum laude din na siya. Or kung di san? Wa siya makahuman og college, bro. Nakita na siyang record katong ako siyang gipa-investigate. Oh. Pero kaya ra na ni Joe ang kuan oy, secretarial job. Kanang ubang gibuhat ni Jisa. Pwede ra kina ipasa sa lain. Basta kay pangita ko ikapul niya itong babayana. So sugot ka kang kuan kung si Joe. Pangita ko lain. Okay. Kamaw ka mo computer? Games ra, sir. So makamaura di ka kung tudluan ka. Oh. Ngano di, sir? Basing ganahan ka mahimo na kong sekretary. Ha? Unsa bang ka? Ha? Unsa ka? Oh. Unsa ka? Aray! Ha? Lula! Ha? Aray! La! Jo, Uy, Jo, la. Jo, Jo! Ayaw siya ale! Hey! Wala Diba? ko mahuman niya, be! Lula! Na, Saan ako nimo? Ganong imo man nimo siya sekretary si Jo. Nga ako man ning assistant sa merkado. Dito na hirap kong pangutan na niya. Tay pa, ha? Imo na tong papaon tong usa. Yes, madam. Oh. Aw, na sige, Jo. Na sige. Ato na lang kas opisina ang Mateo. Di na ko musupak. Pero, la, Wala ko mamugos, ha? Just in case lang. Ha, sugot na. Aron mapapha na tong ingrata nga sekretaryang Mateo. Sultihin lang ko kung makadecide na ka. la, Sige na, sugot na dayon. Kay di ko ganahan nga magkasuot sila si Mateo ug katong babayhana. Sa dagway ato, klaro kay itong nakagusto kay sa akong apo. pero, kini ako itsura la. Pwede din ni pang sekretary? Ay naunsa man ka, uy. Si Mateo, ragod mismo ang niduol nimo. Yan ang pasabot, nga pasado ka na. Pero la, ka ng mga sekretary, di ba dapat presentable man na? Ay, ayaw na lagi nagproblema, ha? Ay, naunsa man ka. Ang importante nga ikaw ang gi-hire. Dili ikaw ang nang-apply. Bitaw, no? Pero la, Ayaw na lagi, anak, pero. Sugot na! Sugot na, Jo. Good. Kano sa aman siya magsugod? Ako na siyang tudluan, Lula, og basic skills sa computer. Aw, okay. Kuha ada yun tong imong laptop. Ayaw na karon. Unya na lang, gikan ko sa office. Okay. Ha? Oh, nakurat na sa ka. Imo ba ning idea, ha? Wow! Sigurado ka, bro? Si Joe gyud ang imong ipuli kan Jisa? Kapuyan mo, uy. Jisa. Ay, joke naman to nga ako, God. Imo pag tinuod. Ha? Unya akong bakwiyon. Na, mapuspusan yung kong lula. Pero, Ayun na, pero. Basta kay siya mo puli kang Jessa. kano sa siya magsugod? Soon. Unya si Jisa? Inform day ang HR nga ibalhin sa marketing si Jessa. No way! Pasalamat na lang. Naigura kang nagibalhin og department. Dili pwede. Dili ko musugot. O kinsa may yung ipunin ako, ha? Kinsa? Muso pa kas tag-iya? Dili ni pwede! Dili ni pwede! Jisa! Jisa! Ha? Bahala ka, oy. Oh, lagi, Lola. Yes. Yes.
Gets. Lagi. Ay, kawala ka. Oh, yeah. Ako naging bahala. Lola, magstoryan tagbalik, ha? Bye. Tabag ako. Up. Ano may problema ni mo? Mangutana ka pa? Imo kong ipa-transfer sa marketing. For what reason, ha? Ha? Jisa! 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 Tebuhi iko! Inform ang HR nga dili na siya i-transfer. Okay. Let her resign immediately. Okay. No! Sabi mo gusto? Mo resign ka? Or i-fire ka for insubordination? Mara na imong option. Now, leave. Mateo! Leave! Tara, Jisa. Dali. Mateo! Nasula pa yan. Di pag ka maminaw, good. Giwal nga na good ka niya. Huwag ikaw mapatuo. Feeling entitled ka lang yapon. Ha? Di ko po iyam. Huwag kay katungod niya, di ba? Di gid gani mo close gani kay empleyada ra gyud ang iyang pagtanaw nimo. Tabangi ko, Mon! Tabangi ko! Kay bahog ikaw sa ko siya kamahal. You know that, Mon! Unsa lagi ako ikatabang nimo? Ha? Sultihan ti ka Jisa, ang tao nga makapalubag sa desisyon anang Mateo, ang iyarging lula. Husto! Oh. Si Lola! Oh. Kung maka-lula-lula ka gani, na feeling close ka sa dayon. Sige ako doon! Sus. Kung makadool ka. Lagot ba ito nimo? Ako buhaton ang tanan, Mon! Ako buhaton ang tanan nga makuha ang pabor ni Lola! Huh. Na good luck na lang nimo. Kanang laptop? Ako na. Yes. Pero, Ayaw na lang lagyan ang pero-pero, Jo, naunsa man ka. salamat, sir. Gamitin sa mong trabaho. Alangan mag-share tas akong laptop. Okay. Mag-ilison ako. Tuluan niya tika sa akong paggamit na. Excuse na ninyo, Lola. Ay! Kanindot, oy. Kanindot, Jo. Mahimo ka na unyang sekretary ni Mateo. Mawa na yun tong babaeng tampalasan. Pero, La... Ato nasad. Pero nasad ka. Pero nasad. Ay, lagi anang pero-pero lagi. Kadang imong pero, himuan ang pira. Oh, di ba? May sweldo ka naman unya. Maong kadang imong pero, mahimo na yun unya ng pera. Kwarta. Di lang ko pasweldo la, uy. Oh, usay dili. Nayabag na. Trabaho na. May sweldo na. Asamtang ka mangitag sekretary nga way sweldo. Pero... Oh, pera lagi, dili pero. Tingon na nira. Nakuha ra ka? Ay, biyaan na lang mo nagduka naman ko. Sige, Lola. Pahuay na dito. Okay. Isira ning pultahan. Saman. Isira lang palihog. Na sige. Unsa na? Ako bang usbon? Or ikaw na? Sige, sir. Mosuway ko, sir. Okay. Sorry. Sige, lingkod na. Okay, sir. Hala, uy. Kakusog sa kong kulpa. Dili ka di siya makadungog. Kusog man kaayon ni. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!